Okay, mayang mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon, kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. So may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot ako nga na kamong tanan sa Kapiskays Panglawas. So sa makausapa, may mudto na kanatong tanan mga higala. Okay, adlaw karon sa darong adlaw karon nga Huwebes, no, pizza 24 na kini niining bulan sa Oktubre. Oy, hapit na mga higalang tingkalag mga higala, no, gani kagahapon nagsugod nami sa among novena, no, nagnovena nami sugod, no, there is ayungon nagnovena nami, no, kay pizza uno mo naman lagi ang fiesta, no, ato maganing gibnubinahan ng usa ka santos, no, unsa na gyud ang tanang santos ato na gyud nobinahan niya kan ato maganing gipistahan ang usa ka santos samot na gyud og tanang santos mga higala kalakip ta ni ana ang ato ang mga paryente, ang ato mga mahal sa kinabuhi nga atong ana sa langit. Angig pasalamat pod ba. No, muna nga ako diri sa ayungon, hulo hikay-hikay po tagamay, no. Ginagmay ra gud mo higala. Di pod maayong dinagkuon kay dili pod unya mahurot mabahaw ra. Ing naragyod nga walay budget. Okay no, kumusta na no? So ato di ay atong timbayaon ug maayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato apod nga mga kaubang mga kaparian, labi na gyud ang ako mga classmates mga higala, no, ang akong classmate din ha, sa Ayungon, ang pinakabuutan nato ako ra parok Ayungon diya si Malalod, no, ang pinakabuutan sa among mga batch sa kining among mga classmates si Father Dami Hiramis, no, ang atong kura paroko diha sa kining Himalalod, unya atong kura paroko po din na sa may Batinggil, no, nga ako apong classmate nga Kachila, no, may dugong Kachila may higala, no, parente ni former Governor Arnaiz, no, si Father Tonton Arnaiz. Yang ato pong classmate mga higala nga ganang gitawag nato og kura paruko karon din sa Larina, Sikihor, no, Sikihor, Larina, Sikihor. Ala, no, atong dibayaon po og may mudto si Father Obing Masyong. Mga akong mga classmate po nga higala nga tuwa na sa laing kalibutan. Si Father Borton Villarmente, no, kumusta naman kada budi, no, kini nga agugo, no, o nga akong classmate nga natagaan og dispensation, no, kuha na siya kanang nibalik na siya sa iyahang pagka-lay, no, pagka-lay. Pero father gyapon iyang ngalan higala, no, si Father Junar Sibilia. Kumusta naman daw John Tex, no? Ang imuha po niya mga pamilya din na mga gwapo ni mga anak ni Father John Father John Sibilia, no, liwats mga Sibilia, ng mga tisuyon ba ni mga Sibilia, no, mga Gloria Sibilia, no. Hala, no, may mudto na kanatong tanan, of course timbayaon ako ug ako pod timbayaon akong gawis din na sa may kining Kalumbuyan, no, si akong gawis din na si Father Christian Durango. O nga ako apod nga amigong pare, no, nga tuwa nga maoy tigpalayas sa mga sa mga daotang espiritu sa lawas sa ato ang mga katawhan nga nasapian, no. Dili nasapian nga kanang nadato kay damen sa tinagalog mga higala nasapian, sa ato pa na nasudlan og daotang espiritu, pero diri sa ato alahi man nasapian, labi na sa Cebu, no, nasapian kanang nadato no na diri sa ato, ano, pero sa tinagalog na may higala lain na nasapian meaning napanulayan ka, no. So Father Ablong, no, Ronald Ablong ang ato apong higala din nga matud pa niya nagsigi pud siya pug sunod ini atong programa ina naman ang mga classmate gyud, no, yan, no, ako pong mga pariente din na sa Davao, no, si Agnes, kumusta na kadi Agnes Felix Academia, no, si Agnes usab, no, nga matud pa niya kuan pud siya kanang alagad po di siya sa BEC din ha, no, kumusta, ako dahil nga timbayaon og maing mudto ang tanan nga mga membro sa BEC ha, no, nindot ra ba kay ng BEC may higala kay naagyoy
tinabangay, ano, pag binuligay, ano, pag inampuay, mo na BEC may gala. Pag kanang inambitay, mo na BEC, mo na pinaka meaning of kanang BEC, no? Kanang gitawag natong gagmayng simbahanong katiligban, ano? Hala no katong mga member, mga alagad, mga soul leader, mga chapel leaders, tanan nga mga alagad din ha, mga miyembro sa parish formation team, yala no. Ako po din nga mga grupo sa kini ECMI, no? Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People, no. Ang ato ang lay coordinator, no, si Sister kining sa manim gala Luz Estrelianes, no, Luz Estrelianes, ug ang magtiayon nga si Yuyong og si kini nya sa paha Yuyong ug sige nga lang si bana yung limot manuong ko Eli Mapili, no, ug nga po apod nga kauban gihapon sa grupo si Brother Mike, no, Brother Mike ug ang asawa sing lilimo. Nalimot ko sa ngalan sa imong asawa, Brother Mike, no? Malalo ako mga kauban na mahigala o bising-busy pud mi sa mua nga commission gani ubay-ubay yung trabahoon gyud mahigala, pero sige ra ingon gana ni ana nga nangalagad ta matubitaw ni Mama Mary mo na itong topic ron, suluguon ako sa Dios matuman dinhi kanako sumala sa iyang pulong, ana no. Nala no padayon ta sa tuwa nga pitsa 13 man ron, no. Kumusta na nga atong mga igsuon ay dili di ay og maghapon na day pitsa 13. 13 nga 24 naman ron. Nagdamgo mong higala mo ramong kug nagdamgo pitsa 24 ron, no. O niya sa ako na ginaegon ikaduhang adlaw sa atong pagnovena alang sa atong kapistahan karong November 1 atong maganing gisaulugan og piyesta ang usa ka santos, unsa na gyud ang tanang santos mana, no. Nanindot sa ding naplanuhan sa ako ang mga youth diri magsulob sila og mga santos andin manuktok silang balay, no, mga lag sila pero nagsulob sila og uniform sa mga santos. May sada, no, may sada maayo kayo na nga hunahunaan ninyo mga bata, no. Akong pinanguluhan ni Mikmik, no, Mikmik kinido ning Mikmik libod nalimot ko. Ano, paingudto na kanatong tanan, nakinaot kita nga na kabuntanan sa Kapiskay panglawas adlaw karon nga Huwebes, pitsa 24 na kini sa bulan sa Oktobre. Yan, no? Nahala, ato karong santo. Kasi may atong santo karon. October 24. Ang atong santo karon walay lain kung dili si Saint Anthony Claret. Uy, muna siya. Klaro kay daan may gala. Muna siya founder sa Claretian Publication. Sa klaro palang daan, no? Claret. O niya, kini si San Antonio Claret, no? Kachila kini siya. O niya nahimong usa ka pari niya nakakuyog ni siya sa misyon sa Canary Islands, sa Cuba, sa Paris ug membro ni siya sa First Vatican Council. Uy, naka-appeal din o niya appointed Archbishop sa Santiago usa ning lugar ni Cuba, no, Santiago, Cuba. Niya began his ceaseless preaching and kining hearing of confession. O niya doon na siya mga religious writings. Uniya matud pa doon na siya duha ka libro nga nasulat dito sa Cuba, Reflection on Agriculture in Cuba. Agriculture pa na sa de. Uniya matud pa kani niya recalled back to Spain as chaplain for the Queen. Uy, nilingig po dahil ni si San Antonio Claret, no. Niya kuani siya kanang nahimo ni siyang founder sa Catholic Press. He founded the Claretian Publication na joined the Vatican at the doctrine of infallibility. Ayan, no? So ngilngig kayo ni mga galang atong santo karon, no? Ang founder ni siya sa Claretian Publication. Kapantay mo ng Claretian Publication, tanawa na mga libro nga kanang kabahing mga religious books, no? Mga religious books, tanawa di ba ang kalagbitan nga nag-publish na ang Claretian Publication. Muna siya founder si kini Saint Anthony Claret. Okay, no, nahala, no. Dayon ta sa ato ang mga buhatonan, no, buhatonan. Ayan. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra ko kayo, padre. Ikaw Mr. Cheng.
Okay na ko, kay Father, very good. Ikaw, sana ako mga sakop, may galawa na katingog kayo. Kumusta naman ka, Busting? Ay, okay na ko kayo, Padre. Ikaw, Pikoy. Ay, okay na ko kay Father, Very good. Kompleto ra. Kompleto ra. Ning ako ang mga sakop, mga higala. Si Dong Pulding, si Mr. Chang, nga manusab si Busting o si Pikoy. Ayan, Nahalan ito mga higala sa CBCP News. Bishop Eugene Cañete formal nga i-install pagka-obispo sa Diocese of Gumaca karong moabot Disyembre 28 tuig 2024. Unya, balita sa Batikan, ang Santo Papa panahon sa iyahang misa alang sa kanonisasyon sa 14 ka mga santos, matud pa, service is the Christian way of life. Ang pagpangalagad maugyod ang Kristohanong mao ang kinabuhi nga puy-an sa mga Kristiyanos. Service is the Christian way of life. Pakadindot sa mao gadto higala mga balitang simbahano niining kabudtuhon ug ari na ta manghigala sa ato ang catechism. Catechism na ta padayon gyapon ta manghigala sa ato nga topic, the creed, ang credo. Ayan, Kumusta na isip dami-dam? Kumusta naman ka dam? Ikaw nagluib na kadam Ako nga classmate ako may gala, mga suod na ako, mga palangga na ako mga classmate. Ayan, creed gihapon ta may gala, Immaculate Conception. Si Mama Mary, gipanamkon nga walay buling sa sala. Kanang uban nga sayop ba ini may gala? Ang uban miingon nga si Maria nanamkon nga walay buling sa sala. Ayaw yun. Sayop na siya. Ang nanamkon ni ana mao si Santa Ana. Santa Ana. Unya ang ayang amahan si San Zacarias. Ang nanamkon ana si Santa Ana. Unya si Mama Mary gipanamkon nga walay buling sa sala. Kini kay nga si Mama Mary anong nahitabo man padre nga si Mama Mary gipanampon kun nga walay buling sa sala. Because of the merit of her son. Kay ang ato laging Mama Mary giplano naman daan nga anha niya sa iyang sabakan mahulma ang batang Hesus. Unya kay ang batang Hesus gipanamkon man puna siya nga walay buling sa sala. So ang iya hapong pagasudlan ang babae pud nga musabakan niya gipanamkon pud nga walay buling sa sala. Muna gitawag sa English og Immaculate Conception. Muna Immaculate Conception. Gani si Angel Gabriel mitimbaya man kaniya tungod niini nga gipanamkon siya nga walay buling sa sala, sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 nagkanayon si Angel Gabriel mitimbaya kang Mama Mary miingon maghimaya ka Maria napuno ka sa grasya. Kung sa ato pakinila ang pag-ingon niya nga napuno ka sa grasya, apil na ni ana ang iyahang pagkagipanamkon nga walay buling sa sala tungod lagi sa iyahang tahas by merit of Christ, of her Son. Gikinahanglan gyud niya sa iyang pagkatao na ining kalibutan ana kaniya kining maong grasya. Nga puno siya sa kanang matao siya nga walay buling sa sala. Nga mo kini ang doktrina nga gitudlo o giaprobahan. Ang naningkamot gyud ini sila si Blessed John Dan Scotus ug daghan pang uban. Pero ang nag-approve gyud niini ni antong 1854 nga usa kini ka Christian dogma nga dili nato malalis mao si Pope Pius IX. Ayan Kanya mito usab kita kang ato laging gihaskas karon mao man lagi kining ang Immaculate Conception nga mituo kita nga si Kristo gipanamkon nga walay buling sa sala. So mismo ang iyang inahan pod tungod sa iyang anak gipanampon pod nga walay buling sa sala. Unya matud pa moto usab kita nga ang talagsaong grasya nga nabatunan sa atong mahal nga Birhen sukad pa sa gipanamkon nagnagumikan sa iyahang pagka matud pa inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Sa pa ang iyahang pagka kining gitawag nato gipanamkon nga walay buling sa sala nahimong ingon ni ana tungod kay plano naman daan sa kahitasan nga mamahimo siyang inahan sa Dios. By merit of the godship of her Son. Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 53 sa kapitulo 1 bersikulo 53 hanggang sa 56. Unya
Unsa may tubag sa atong mahal nga birhen? Sa dihang giingnan siya nga mamahimo siyang inahan sa Dios, no? Ang langitong amahan nagpanalangin kanimo pag-ayo labaw sa tanang nga babayi sa Dios ug nga ang espirituhanong gasa nga gipili kaniya sukad pa sa paghimo sa kalibutan nga mamahimo siyang putli. Nya unsa may tubag sa atong mahal nga birhen ini? Niingon ang mahal nga birhen, matuman dali kadako sumala sa imong pulo. In other words, gipakita, gipaila sa atong mahal nga birhen nga matud pa walay imposible sa Dios. Apay regala no, imo katingala medyo dunay mga disturbance ang ako ang signal kay perteng kusugas ulan sa iyong dinala ni Christine. Yan no. Okay, no, hala padayon ta may gala. Kumusta naman mo tanan din ha sa may Sibulan? Ang ato pong mga igsoon din na sa may Lapakun, diha dapit sa may Kalumbuyan ug daghan pang uban. Yes, tanhay. Kumusta naman ang atong mga igsoon din Virgin Serna. Kumusta na Virgin Serna? Okay, pero ang atong isgutan karon kining purgatorio, no? Kining purgatorio mga higala usa kining ka lugar nga diin mismo, no? Ang ato ang mahal nga ang ato ang mga ang ato ang Ginoong Jesucristo naghukom alang kanato, no? Kay ngano man doon naman uban mga higala nga murabag na buutan usahay dili pod maldito pod usahay no. So na nga doon nagi purgatorio ang nagmugna ni ana mao bisbo ang simbahan, no. Kay doon naman nagigiingon sa ni nga unsay idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit. Ug unsay itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. So muna nga sa tungod sa atong dakong pagtuo no nga aduna gyud purgatorio natawo kining kasaulugan sa November 2 All Souls Day, no. Kay mo na ang mga kalag man natua pa sa purgatorio, dili man to sila pwede lagi nga impierno kay may pagkabuutan man pod, dili pod pwede nga kining ilangit kay may pagkamaldito man pod. Ano mo na nga adto na pud laban siya nga may pagkalangit gamay, may pagka-impierno gamay, no? Kabulo kag asa ng lugar muna gitawag og purgatorio adto ta didto maghinulson, no. Ken may pagkabuutan gamay, may maldito pud gamay. So asa man kaibutang adto po ka sa lugar nga may pagkalangit gamay, may pagka-impierno pud gamay. Muna gitawag og purgatorio. Kay nganong may pagka-impierno gamay kay kuan baya kanang kasakitan baya gihapon didto. May pagkalangit pud gamay kay actually ang imong hagyong dangatan, langit na ka, pero limpyuhan pa lang kadaan. Klaro ba? So, kabahin ni Ana, ang All Saints Day, number 1, gisaulog na to para sa mga nalangit na. November 2, si Pope Boniface, ang naghimo po ni Ana, nga usa ka kanang gitawag na tong usag yun ka pizza, o usagod ka fiesta, kanang All Saints Day, mao si Papa Bonifacio IV. Pope Boniface IV, o niya, ang nag-approve yun ni Ana si Pope Gregory III. Ayan, no? Niya, Basilica was built in St. and Peter's Basilica, Roma. Niya, okay, no? So, muna. So, kani mga santusa mahigala, no? Si Pope Boniface, o San Bonifacio ba? No? Papa Bonifacio IV, si Papa Gregorio III o si Papa Gregorio V. Muli sila ang mga Santo Papa mahigala nga nagpaluyo ni ining doktrina sa November 1 and 2. Kasi ako na ginaingon, sigon sa atong mabasa, nakamtag mabasa po na ginagmay. Noon sa idili sa yuta, idili usab dito sa langit. Nalimot lang ko mahigala, no? Nalimot lang ko gihapon sa tong tekstuha. Pero naana siya. No, naana siya. Wala lang nako masuladaan. Okay? So, hindi na lang kita ko ito. Kaya mo kalimot hapit sa uno. Ay, di mahimo nga dilit na to pistahan ng atong mga santos. Ginagmay lang. No? Yang atong pista, more on prayers, ang ginagmay, hikay-hikay, ginagmay. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto, Pilipinas!